Ang love ra ba nga giingon ni Jesus, even your enemy. Bisan sa mga tao nga unlovable ka ng mga tao nga dili ang iyang gugmaon. No? Kaingon lang ta nga ang gugma is di ba nagingon diya ni Jesus nga kung nagugma ra mo sa tao nga maayo ra pud ninyo, unsa may yung mapaabot nga ganti. No? Disyembre kuno ta sa mga pagano kay ang mga pagano may gugma po sila sa nagugma nila. Hatagan na po ito nila katong makahatag nila. Kaluyan na po ito nila katong maluoy nila. Pero, naabay makahimo sama sa love ni Jesus, sama na to. Dili man ta deserve gugmaon kay sinners ta. Gali gina-reject na to ang Ginoo. Pero, wala niya gi-distansya ang iyang kaluwasan, ang iyang pag-sacrifice. Bisan dili ta worthy, dili ta deserve. Pero iya gyapon ta gugma. Sumunay tinuod nga gospel. So, ang tao nga nagkinabuhi sa kabuton sa Dios, mahigugma bisan sa taong dili ang iyang gugma. That is God's will. Diba? Kaya sa heaven, mo gini pinaka number 1 nga nature dito. Kung matutag langit, ang pinaka nature dito sa langit, gugma. Mga dito, puro gyud gugma. No? Nanindot kayo magkinabuhi-baya sa love. Pero diha matistingan ang tinuod nga nagid kas kahayag. Pag maabot na sa punto, nga bisan ang tao nga dili ang higugmaon, bisan sa tao nga dili ang ngayon pasayloon, bisan sa tao dili na ang ngayon ni sakripisyohan ni magabusado na kay ni, bisan sa tao nga kanang ang ngayon nagyud ni siyang biyaan kay wa na gyud ko nalipay, pero niunong na lang ka, no? Kung sa atong tawhanon nga love lagi pa nang murag mawa gyud mo murag nasungot ka, pero bisan to din anak imong pagbati pero makahimo gyapon ka sa pag-atiman, pagpakaon, makahimo gyapon ka sa pag-care. Dili na ko na nimo imong love, dili na imuha kag Jesus na, no? Kana bitaw wala na sa imong kasing-kasing nga atimanon siya, pero natinga kay nganong mura bitaw girahon ang imong kaugalingon nga kinahanglan gyapon nimo atimanon, diyan gyapon nimo nga iwato ng imong role as a wife or a husband, diba? Kinahanglan gyapon nimo siyang na i-care, kinahanglan gyapon nimo siyang ipakita gyapon kung usang imong responsibility para niya. Bisan pod subot na ka o dili na kaganahan, nawala na gyud ang imong kagana. Pero still gi-maintain gyapon nimo ang pagpakita sa gugma, dili na kuno na imo. That is Jesus love. So mo na giingon sa Ginoo nga extraordinary love, unconditional nga gugma. Mo ni mga tawo nas kahayag.